Hello guys, mga buhay sa bukid. Lami kong sudaron guys, mamahaw ta guys. Ginamos nga gibutang biasong nga baboy nga naitambok kilat anak ko, hinatag ra ni sa akong igagaw. So, let's eat guys. Kalami ba? Bahog tagamal. Bahog sa bar. Gisalian ako na guys. Kalami. Nalami kay gambok guys. Ito na mo. Ba? Lagha tamak tao baboy, karning baboy. Thank you sa sponsor. Kabuk banget ko guys. Ini kayo. May sabaw guys. Sakto tugnaw nga panahon. Tangan ako dahang luya. Tambok. Sumuod na dahil guys. Dahil ang mga sumuuran. Masagi ba tayo nagluya? Kinamos.
Ah. Kanta. So, nahulat. Lamig kaya. Thank you for watching guys. Bye and God bless everyone.